Pildi ko nga hatag po ko mga bata. Ara dyan mo, please di kayo kasi Ginoo. Nauroy. Tigtanaw ba yung pasimuhang live nga, drama-drama. Unsay Tigtanaw ko kay, pero wala ka sa Facebook. na Facebook page gali, ito ni mo nga. Di ba ikaw wala ka dito mo kanang Wala ko mo comment? Oh, kanang Oh. dili ba ka na bang naibutang i-confirm ya wala ka na. Wala. So mo utin. Uy, Bill. Kuan. Tigtanaw ko katoy mo, nay, bagong page ni mo nga drama-drama ka. Dugay naman na. Dugay na na. Daga man kay views, ay mo, kita mga anak. Dugay na na kanang kay naglibi ako buwan sa October ug November, December pa ko balik. Dugay na na. Sige kay ko nanaw. Ang naging na tausan. Kita ka to kung bagong live nga kanang laki niya nikalito ka bestida og blo. Katong bispira sa are kay di ba nag MC mangguane kanang anang Bernes sa gabi anang Bernes sa hapon ka tayo butong diha kang costume gisulob diha nga blo. Kung may kaukawa ng murag marin, gilay mo ito, kikuhaan na nilang malo kung picture. Yeah, so, kasulog ko ng anak, yan na akong kamera o pad, yan sa kamera, kanto na akong binabae na. Lagi. Hello guys, madong adlaw, madong buntag ug madong gabi, madong panginabuhi. Ako karon guys kanang po dato hurupit guys kada adlaw. So kang luto ron guys kanang kinagham kanyo nangita ingani guys na pagyubin siya. Sabi ko'y gamay nga baboy kay gahapon ang kaning baboy lagi wa ma halin kay mga utan lagi. Kana ako'y tinunuan pud guys. Salamat kaado sa laso na ping grasya nga gihatag sa Ginoo. Wala po akong grasya guys nga niabot. Salamat kaagad ni Ma'am Bisminda. Salamat din kaagad ni Ma'am Bitani sa dahang always na mag-message. Mga musta. Ang sandanson. Salamat din po ko ni sis in diya sa Amerika. Kanang salamat kaagad sa imuhang share nga mga gamit. Sa ato na gamit sa ato pagpaninda. Salamat kaagad. So, dito na guys, naanad na ko sa salamat sa Ginoo kay naanad na po ko nga ang sa juha mamata. Ka luto ta guys sa ju. Dito na nagatuhan ko ana guys kanang pinagtasan. Gapon nga ni guys, puro man to unod. Kani kay wala masig na say kanang tambok gamay. Pero naman po yung mga malit kay itong gahapon naman dyan guys kay way klase manang ibang kuan ba ka ng grado way klase mahal ka dyan ang mga gulay ron guys yung parang mahalag mga kalitino nga gulay katong utan tinunuan guys kay manang ipang request mga tao lagi nga ay tinunuan nga utan so padung namin mag display guys ay nagatuhang utan nga arang kalami mo nilang ganahan guys nga kanang labo bitaw nga kubasa so humot ka guys dyan guys dyan na dito kanunay pansit kay mga may paborito sa mga tao ug kaning bisado nga baboy ug bagyo beans ug lumpia so mura na ang giluto guys kay kasi nagubang kuan bawa pa'y klase guys wa ko may klase ang grade 5 so gahapon mura grade 1 o grade 2 man siguro to si Inday Bambina nanghatag og mga award sa mga bata mga naijang kuan dari guys si Inday Bambina kanang manghatag na sa mga honor student to aga picture sila guys. Diyan na sige pa-receive dari nga utan ug kanon kay mamahaw kuno si Ja. Guys napadong na sa dari kay nas sige pabilin nga sudan. Pildi ko nga hatag po ko mga bata. Ara dyan mo, please di kayo kasi Ginoo. Nauroy. Tigtanaw ba yung pasimuhang live nga, drama-drama. Unsay
Tanaw ko kay Pero wala ka sa akong Facebook. na Facebook page gali ito ni mo nga. Di ba ikaw wala ka dito mo kanang Wala ko mo comment? Oh, kanang Oh. dili ba ka na bang naibutang i-confirm yan? Wala ka na. Wala. So, ano? Utin. Oy, Bill. Kuan. Tagtanaw ko katoy mo na bagong page ni mo nga nagadrama-drama ka. Dugay naman na. Dugay na na. Daga man kay views oy mo. Kita mga ana. Dugay na na kanang kay naglibi ako buwan sa October ug November, December pa ko balik. Dugay na na. Sige kay po nanaw. Ang naging ng 1,000. Kita ka to kung bagong live nga kanang laki niya ni kalito ka bestida og blo. Para live na to. Katong bispira sa are kay di ba nag-MC Ako- ang kuane kanang anang Bernes sa gabi Ang anang blow Bernes sa nimo. Bernes sa hapon katay butong diha ang costume gisulob diha nga blo. Kung may kaukawa na murag marin. Oh. Gilay mo ito, kikuhaan man nilang malo kung picture. Ya, so, gasulob ko ng anak, yan na akong kamera og pad. Gana sa kamera, kanto na akong binabay na. Bisa ka nang kanang ang pinaka-termino ni dugay mo pag nagserbisyo diri oy. Ikaduha, ikatulog, kakadaog pa. Problema melode, kuyong melode. Okay. Pero sa dilang kay grasyahan nagyapon gas Ginoo kay butan mo kay si Inday Bambina sa DYXP. Pagdaog ako, kanang pagkaugma, prosesyon man to kay kanang end of kanang usa man. Kami pa dito sunod sa karo, wal gyud abit makadya sigalit mi katabi na human lang prosesyon. Awin na pa padre. Ituyo nga ni Ginoo ang mga lyric padang kung sa mga tawanan na pagkadaog ngano. Yung mga bata pa. Dili ito kakuan sa katakuan pas matilo pa din ako pa pa di ayo ni Jesus ni aningon ang mga maglingon ang tulis putlo nabuta ba siya supat mga bata karon kay tungod sa iyang mga sao sa mga pagbangan sa ito ba ni Jesus dili nabuta siya sa kada bata karon aron madayag ang gawom sa Ginoo kay giayo man siya iko kanang karon ipadaog sa lapad nakaman yung mensahe basta gituyo na Ginoo aron niyang suklod kamaubos lang salamat kami sad nga tinarong na pilde gisukop ko ni Ginoo kamao magyapon may salamat nga na pilde ikaw padre minsan mo sa lawan kita kanang mga laki ng ba hindi na padre Salamat kay Konsihan, salamat. Kulang. Konsihan mangyapon ka. Ito gatabi dari si Inday Bambina dyan nahurot na po ng sudan dyan ay ang karni lagi guys di jud mahalin ng atong karni kay ang mga tao lagi ron napay ng karni atong nahalin natong utan danay gamay nga pansit sudan naman niya sa panday so gibinlan gyapon nato ang panday guys kuan ni uwan na nilong sila ma'am kay Chloe ra ba ni si Rubin kay nara ba ni hubag sa mata pag kuan bin kanang ibdi sa na ba pero ay paghugas ang kamot kay ro may infection niya na ni uwan ma'am di sila makakuan kay na di nato pwede ning pawan-uwanan ni atong panday kay yes kuya Rodi ra bagi ubura ba pud ni maglaga ko lagundi kuya Rodi para imno nimo Laga, ngumye, ngeg abot. Dalam kong mga tulpulo ito ko daw ng isulayan. Inom na ko. Wala pa kong magmanyapon. Yung manyapon, yung inom, yung leso po naman. Inom mo sila minum ta. mo poy pag uli na dari ma'am kay mo poy pag manahog pamaligya Nga, kita ko naong na po. kita na ko na ma'am nara ba na sa kuliti ma'am na inihubag sa diyang mata sabod bin Gusto mong liit na ko ni ma. nang li siguro ka so masig na yung nag-CR ba yung li di man na tinuod na kuha na kanang napaak na kuhan mananap mangita tagkuhan tambaw anak bin Bye-bye, Brolina. bye bra Ay, na kay... Asa mo to? Suotong pa na Rubino. Sa para doorknob? Oo, gusto sa yun kaya. Ano? Naway para buslot itong kuha niya. So, nanabindari ma'am ka ng... Ito. Ang kato, kari ko nung naada na. Sa likod. Sa likod niya. Asa? Agare mas kuno siya. Slim view. Di, ihapit ninyo itong na-deliver mo or... Oh, happy na rin. Tao din ninyo rin. Di pa man on. Happy na alam mo.
Ano sa man ihapit? Masin ugba, dahil mo ato, ipakapit na mo. Bisay na ipato dito sa kanang restaurant ba, yapit ra na mo. Klase nga doon na ba? Pila po na siya? Pero 1,000 plus na. Ayaw yun. 1,000 plus. Di ba ni sa katong lisod ablihan? Dili basta wala panday na ito panday. Pero okay naman ka na siya. Di man ka na dalima. Oh, okay lang ya. Ayaw mo dyan. Tawag ni Rubin di ay. Bathroom siguro? Kay wala pa mi na. Yes. Aw ka na gumusak to diha. Di ba kay bawo panday? Kanang sakto Eh, din. may mani mo kuhan. Ha? Patro. Pwede ba kayo pwede sa ruksipya? Pwede man. Dili mo tawagan sa Ruben. Maunhan ko nuta. Nai display man, di ka magbuhat. Oh, mauna na. Wala may discount ma'am diha. Ano sa hubag ra ba nagmata? Pero kaya ba man kabin? Dari na po sila ma'am magpinising sa pikas. Ay, inom mo antibiotic bin. Masig hubag mo na ba? Kadyo ma'am Bisminda kay di pa jud tungod nimo dinhi maingani among kusina. Diya dari na pud si Ruby nagkuan ma'am. Tuwa ijang gibutangan og kanang murag postis pabaw. Kay mapinising na pud dari, mo to ilang ang itaod na pud nilang angle bar og si Porlins pero ila pa man tong kuanan kanang piturahan. Yun na kumpleto na to tanan. Na order na tanan ton ja di ba? Before mag New Year mahuman na ni. Diyan maragay silang duha raga kabo-kabo na ng kuan kay putatangan pa man tong pusti na tong ngani sa babaw ba nga na. Diyan diri na po sila speakers magpinising. Diyan mahuman nila pinising ila na tong itaod tong angle bar kay piturahan pa man to. Ug si Porlins. Diyan daghang kadtong salamat ma'am kanang daghan lagi may gingadtuan nga hardware nja. Mo lagi na para to 15 pesos ra pud pero ang pag-deliver naman po, naikuan bin, charge. 500 po ang charge, ugi ka no Santander. Mura na po kag, dali na lamang kang palit sa DO. Kawa pa'y charge. At tuloy kayo mo palit sa Santander o sa kuan ladyo-ladyo na tanawan, ma'am, nai kuan lagi. Charge sila 500, depende sa mga palitin po nga na. Kung sa kabugatan, 300 dagi lang kinaka gamihan nga charge manang dali na lamang kun ipalit sa pila ra bay tubo gamay ra man pud ilhag kuan patong 15 pesos ra man pud kada items. Diyan mo lagi na magmahal na lagi kuno pud ang mga palitinan lagi sa hardware. Kada adlaw din na sila magmahal. Salamat ikado sa mga grasya, nakakadto mga grasya na ning nadawat na karon adlawan ja. Wala ko ka-vlog ganiha guys kay mo lagi na malingki mi. Ja amo di pong gihapit si Cristelia. Hi sa anak. Hi guys. Diyan mo sang gi prituhan sa nahag isda guys kay bawal man sila ng mga nasaghan kadjong kuan guys kanang litson. Salamat ay pagkajukos ang mga silingan nga arang kabutan gitagaan mig litson nga ay litson. Paksiw gano. Kanang humba. Diyan kani guys kay daghan man ni ang gitunga sa mga bata pus pikas. Kay nami mga pagkaon dani guys na jud to mga bata tus pikas kay kuan kanang duwi pitawon to mga bata. Mara man ginahon na man kanunay ino nga bata ah. So among gitunga dato mga pagkaon diyan. Ni apo si isda guys kanang mga grasya kanang nadawat kani kuan si diyan kanang pugot o sini. Bagis. Oh bagis. Bagis. Diyan kaning isda guys kanang kaning duha. Salamat po sa naghatag dani diyan kanang tulo nang sang palit kay malagi na sang ununan. Daghang kadtong salamat sa mga grasya guys diyan. Ani hapon sa mi. Diyan isda man ang ijahan kuan. Diyan wala ko nag-video dito sa pagtagbo na niya guys kay agang cellphone na lubat. Diyan see you in my next vlog guys. Daghang kadtong salamat ni Ma'am Bisminda sa ijang kanang another blessing na pud nga ijang gi-sint namo para lagi makapalit na mi og angle bar og kuan kanang tawag nito si Porlins. Daghan kadto guys among nakuan basta ning gastos mi og dako na jud kadto. Daghang kadto salamat amo sa ning isud sa harip kay
Kung maranahan na sa hinluan kay maghiwa pa man kog karni. Just see you in next vlog guys. Love you all. Ug amping ug amputang tanan.